mo'y maghatag og kinabuhi. Tungod kay ang tao dili mabulig sa tinapay lamang, kundi diha sa mga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Tungod niini ang Equi-Frilibricum Church ubos sa pagbasda sa Mungkado Equi-Frilibrium kon EFB Group mutanyag ni ining tulumanon ang pagpadayag sa maayong Mayong gabi is tanan og advance Happy New Year. Pilan na ka oras mo sugat na usab kita sa bag-ong tuig 2026. Nining kagabion mga kaigsunan kagalaan ano na usab kita nining atong programa sa atong ministry sa kalibutan nga puno sa kalibog sa kasakit ug padayon nga kausaban. Daghang mga tawo nga nangutana, ano na pa ba'y tinuod nga kausaban sa kinabuhi? Daghang naning kamot nga magbag-o sa kinabuhi. Daghang naning kamot nga magbago pinagi sa ilang kaugalingong kusog. Kahibalo o disiplina apan kadugayan mo balik gihapon sa daang kahimtangan. Kini nagpakita nga ang tinuod ug malungtaron kausaban dili lang gikan sa tao kundi gikan sa Dios. Dili mosulod ang atong topiko karon nga uluhan kini og the way of divine transformation. Nganong ako ning gisgutan igsuon tungod kay nining tuiga 2025 kung doon na makita'y usbon sa itong kinabuhi pupasok sa 2026 doon na may kausaban o wala may kausaban. Pero hinumdumi na kining atong gisgutan karon magkahatag ka na tugiya sa atong kinabuhi. Kini usa kadalan nga dili binuhat sa tao apan andam sa Dios alang sa tanan nga andam usab mutugyan og mutuo kaniya. Ang divine transformation nagpasabot kining suon sa lawom og tinuod nga pagbag-o nga nagsugod sa sulod sa kasing-kasing nga nagpadayon hangtod sa tanang aspeto sa kinabuhi. Dili lang kini pag-usab sa batasan kundi pag-usab sa hunahuna, tinguha ug direksyon sa kinabuhi. Sa way of divine transformation atong masabtan nga ang Dios dili lang magtudlo unsaon pagbago apan siya mismo ang naglihok aron bag-uhon ang tao. Pinagi siyang pulong, grasya ug espiritu, ang Dios naghulba sa kinabuhi sa usa ka tawo aron mahimong sumala sa iyang kabubuton. Kini nga proseso usahay dili sayon apan kini sigurado matarong og puno sa paglaom. Sa atong programa karon igsoon higala, atong hisgutan ug palawmon ang kahulugan sa divine transformation unsaon kini pagsugod sa kinabuhi sa usa ka tawo ug unya ang mga kausaban nga makita kung ang Dios na ang mga nga nagdumala sa kinabuhi atong makita nga bisan kinsa bisan unsa pa ang kahapon adunay kahigayunan nga mausab kung musulod siya sa dalan sa Dios. Busa magpabilin kita samtang atong tukion ang the way of divine transformation usa ka dalan sa pagbago, paglaom ug bag-ong kinabuhi nga gikan mismo sa Dios igsoon. Ang Dios ng pagbago usa ka proseso
nga ang Dios mismo nagalihok sa kinabuhi sa tao aron kini mausab gikan sa karaang pagkatao ngadto sa pagbag-ong binuhat nga natarong ug balaan. Dili kini mahitabo pinagi sa kaugalingong kusog o sa usa ka paagi sa usa ka sa kalihukan sa reliyon uban pa apan usa kini ka paagi sa gahom sa balang espiritu. The divine transformation is a process where God Himself works in a person's life to change them from the old sinful nature into a new righteous and holy creation. This does not happen by human effort or religion, but by the power of the Holy Spirit. Ang Bible nag-ingon sa unang Korinto 5:17, busa ko ng usa ka tawo anaa diha kang Kristo. Siya usa ka bag-ong binuhat. Ang daang mga butang milabay na tan-awa nahimo ng bag-o ang tanan. Therefore, if anyone in Christ is new creation, the old has gone, the new has come. Paagi. Unang paagi nini pag kaila ug pagdawat kang Kristo nga adunay bag-ong ngalan. Kining son atong tan-awon ang unang lakang sa Dios ng pagbag-o mao pagdawat kang Kristo nga siya adunay bag-ong ngalan isip Ginoo manluluwas. Walay pagbag-o nga mahitabo kung walay relasyon kang Kristo ibi. Siya ang tinubdan sa bag-ong kinabuhi tungkol naghatag siya kanato sa doktrina sa man's moral concept. Ang balang kasulatan sa unang sa Juan 1:12, apan kadtong tanan nga midawat kaniya gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. So igsoon regala kung nagdawat ta sa iyang ngalan, iya tang hatagag katungod nga mahimong anak sa Dios. So klaro igsoon, sa diyang atong dawaton si Kristo, atong mailhan ang Espiritu Santo musulod sa atong kinabuhi ug magsugod sa proseso sa pagbago. Pananglitan sama ni Saul sa unang manunugot sa mga Kristiyano, apan human siya makasinati kang Kristo sa dalan paingon sa Damascus, nabag-o ang iyang kinabuhi ug mahimo siyang apostol nga si Pablo. So transformation begins where we encounter Jesus personally, like Saul, who became Paul through chains, as starts with Christ enters in their heart. Ikaduhang paagi, ang pagbag-o sa hunahuna, the renewing of the mind. Ang Roma 12:2, ayaw kamo pagpahiuyon ni ini kalibutana, kundi pausbaw kamo pinagis pagbag-o sa iyong una-una. Do not conform to the pattern of the world, but be transformed by the renewing of your mind. Ang pagbag-o magsugod sa sulod sa atong hunahuna o kasing-kasing. Kinahanglan nga usbon nato ang paagi sa paghunahuna pinagi sa pulong sa Dios. Our minds must be renewed through God's Word. The more we meditate on the Bible, the more our thinking and behavior change. Kung una, ang tao dali masuko, apan karon siya magampo ug magapasaylo, dili tuod kay maayo siya. Apan tuod kay man nabag-o na ang iyang hunahuna, diha kang divine iibi. Ang ikatulong nga paagi igsoon, pag kinabuhi, nagaingon diri atong tan-awon igsoon, pag kinabuhi uban sa Espiritu Santo. So nasayod kita, ang Espiritu Santo gisaan, gipadala aron atong dawaton kay ang programa sa Dios tulo ka paagi sa iyang paghugna pagpadayag. So gipadala ug bakig-ubay kita diha sa Espiritu Santo. Ang giingon sa Biblia, Galatia 5:16, lakaw kamo sumala sa Espiritu, dili niyo tumanon ang pangibog sa unod.
Ang tinuod nga pagbag-o makita kung ang tao naglakaw na uban sa Espiritu Santo. Siya na ang nagagabay, dili na ang kaugalingon. When we live by the Holy Spirit, our character begins to bear His fruit: love, joy, peace, patience, and kindness. Ang Biblia sa Galatia 22:23, apan ang bunga sa Espiritu maong gugma, kalipay, kalinaw, pagkamapailubon, pagkamaluluyon, pagkamahinatagon, pagkamatinumanon, pagkamalumo, pagpugong sa kaugalingon. So, klaro igsoon, the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Sama sa usa ka tanom nga ginatubigan matag adlaw, ang atong espiritu kinahanglan pud nga mapuno sa presensya sa Espiritu Santo aron mabuhi ug mamunga kini. Ang upat nga pagi, pagtugot sa mga pagsulay ug pagdisiplina sa Dios. Mudisiplina ang Dios sa atong kinabuhi. Og tuguti nga kining tanan imong malampasan. Hebrehanon 12:6 ambak sa 11, kay gipasidiplina sa Ginoo ang iyang hinigugma. Ang tanang pagdisiplina dili malipayang tan-awon, dili malipayang tan-awon. Apan human niini maghatag kini og bunga sa pagkamatarong. So ang pagdisiplina sa Dios, mapagsulay gites kita uno sa atong pagtuo. For the Lord disciplines those He loves, though discipline seems painful, it later produces righteousness. Usay ang Dios magamit og kasakit o pagsulay aron mabag-o ang kinaiya sa usa ka tawo. Ang pagbag-o dili sayon apan kini magdala og kaayuhan. God uses trials to refine our faith and character like gold tested by fire. Our transformation becomes genuine through hardship. Sa mas paghulma sa usa ka manhimuay og lapok, kulon, kinanglan tunlon, purmahon og sulayon sa kalayo aron mahimong lig-on nga bunga. Ang ikalima nga paagi igsuon, pagpangita sa kabubuton sa Dios matag adlaw. So kailangan naa ka imong presensya matag adlaw diha sa Ginoo. Pangita kanunay ang iya presensya aron igsuon ang Lucas 9:23 nang ingon, kung gusto ang usa ka tawo nga musunod kanako, pasagdan niya ang iyang kaugalingon ug sa matag adlaw pagdara ang iyang krus, magdala siya sa iyang krus ug musunod kanako. So kung musunod ta sa Ginoo, atong alantuson ug atong pasanon ang krus sa atong kinabuhi. Pagsulay, kasakit, mao na ang mga krus sa atong kinabuhi igsoon. So nining kinabuhi, nining 2025 unsa man itong naagyan nga mga problema, kasakit, pagsulay igsoon, kini bag-ohon sa Dios. Mutabang ang Dios kung kita andam nga gusto mabago. Ang Dios sa pagbago dili usa ka adlaw nga kalit lang may tabo. Kini usa ka adlaw nga paglakaw uban sa Ginoo. Pagpili sa matarong o pagdaog sa unod. Transformation is a lifelong journey of a daily surrender and obedience to God's will. Divine transformation is not a product of religion but a relationship with God. When God changes a person, it is in true love, peace, and holiness in life. Ang Diyos ng pagbago dili resulta sa usa ka paagi sa reliyon apan sa relasyon diha kang divine EFB. Ang tao nga gibago sa Diyos makita siyang kinabuhi, dili na sama sa una apan puno sa gugma, kalinaw ug pagkamatinud-anon. Ang Bible nagaingon sa Ezekiel 36 versikulo 26, hatagan ko kamong bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu, ug kuhaan ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato. Ilisan ko kinig kasing-kasing nga masinugtanon. I will give you a new heart, put a new spirit in you. Pag mga kaigsunan, niini nga kagabion sa akong pagpaambit sa divine transformation,
I hope nga kining mga paagiha nga atong mutagbo ta sa bagong tuig sa 2026 kung unsa man ang angin natong bag-uhon igsoon, tuguti ang Dios nga mo imo dumalan dinhi og tabangi ang imong kaugalingon kung gusto ka mabag-o nga ang imong kinabuhi kauban sa Dios. So I hope nga kining mga pulong nga atong giambitan karon maghatag kanig luna sa tagsa nato ka kinabuhi nga diin igsoon higala sa mga ni karong mga tuiga atong nalampasan ang mapagsulay sa atong kinabuhi. Apan ang Ginoo kanunay nagaauhag ka nato sa pagduol kaniya kung ano na may bag-uhon sa atong kinabuhi, igsoon bag-uha. Tabangi imong sarili uban sa Ginoo nga magalihok sa imong kinabuhi. Uban ni kanunay ang presensya sa Dios kanunay pangayua aron ikaw adunay giya sa imong lakbay sa imong kinabuhi. So nining kagabion ako kining putlon atong programa pinagi sa mga pag-ampo ug higalang ison gihangyo ko ikaw sa pag dungo sa imong ulo samtang ako mag-aampo. Gamanan og balaan ng mga Dios Ginoo nining kagabion. Salamat Ginoo sa kaayod nimo. Salamat sa mga grasyag panalangin nga tuig nga among nadawat Ginoo bisan luyo sa mga kasakit ug mga pagsulay sa among kinabuhi. Apan Ginoo wala minimo pasagdig ubanan minimo ug nang mga lampuson kami. Hinaot pa o Dios nga nining tuig 2026 nga among sugaton Ginoo ang grasya ug panalangin imong ibuhos sa matag usa ka namo. Sa mga live viewers Ginoo akong giampo di kanimo. Unsa man ilang mga problema, mga kasakit usab nga ilang nagyan, Ginoo kung doon na sila gustong ibag-o sa ilang kinabuhi. Uban ni o Dios lang tagay sa giya nga sila Ginoo mabag-o sa ilang kinabuhi. Kanamong tanan o Dios wala kami mahimo. Kaya among kaingpitan nagagad sa imong kabubuton. Busa nining kagabion ng tanan, among ibalik ang dakong dugog himaya diya sa pangalan gamanan sa ngalan ni Kristo Jesus ug diya sa pangungalan equilibrium na maghatod kanamo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen o amen. Kalipay sa tawo, makadawat pag-umanan sa Diyos. Mga igsoon, inyong labati ang makahuluganon ug matulon-anong mga pulong sa Dios. Hinaot na kini mga kaplag ug luna diha sa inyong kasing-kasing. Ug kamo gidapit pagpatalingkog kanunay ning tulumanong. Pagpadayag sa maayong balita nga gihatod kaninyo sa Mongkado EFB Group. Kanya-kanya